Siya makabakang busy ang baki. Naglakaw mi ron kay nag-apas mi sa prosesyon. Apan ang prosesyon tuan na nasa layong dati. So karon na namin diri sa Manggo sa diri sa Iglesia ni Cristo area. Kaya nag-apas lagi sa prosesyon. Kaya lang ngayon makay si Jomar. Woohoo! Jomar lang ngayon. Actually, upat pa rin kabuok. Gadali lagi ng duha to aray. Aron. Sa ka nag-block na dress. Tawa pa ni Bayan. Sige, bayad siya, my God. Then, sa asa naman tapos si plano ron, Jomar. Ang plano, mag-grocery unta. Pero, wala na may prosesyon. Ang botog nga, no? Sa'yo lang. Actually, sa'yo naman ang prosesyon ron. Not sure why. Gano ka, Jomar? Feel ni mo? Pinako si Deter Gidan. Si Jomar at yung okay labot. Manghunaw ko to. Magpansya pilato ko ron. Manghunaw ko. Dahil murag namin kuyog. Murag busy dyo kayo sila. Butog nga nung ano ka, no? Anong busy dyo kayo sila? But lang. Palabanta sa... Na, oh. Palaban tas ayag para maputi-puti ha. Anya pa. Yupak mo din sa kamot eh. So, proceed sa to sa procession. Carry na. Carry boom boom out. Shiba kabakang karon na may kaabot ay actually karon ako ka-vlog kay nag-uwan ganing ha. Oh my gosh, ay sino sa akong vlog haba oh asa ba katong gaping ay katong gaping wa man good chinilas mo gud sila. Parong. Anyways. Senyor sa katauhan kini, Senyor sa mahinusulon kini, Senyor sa wak makbasol kini, Senyor sa wak kakumpisal kini, Senyor sa tingin makatulog kini, Senyor sa dagkong problema kini. Big Senyor! Big Senyor! Big Senyor! Big Senyor! Big Senyor! Big Senyor! Kitang tanan na Big Senyor. Big Senyor! Oh, Big Senyor!
Senyor! Viva! Viva! So fireworks naman. So nanonood tayo fireworks ani. Lagi yan. Fireworks. Fireworks na mega fireworks. O arot fireworks. Uno kuya. Oh, laisyo. Oh, arot. Oh, ano? So, aso na lang siya puro guys. Chima.